Magdalihan, bi! Langan, di ka muligo. Ikaw, bilangan ka kayo. Asa ka magturon? Mamalingki ko. Eh, sabay na lang po ko kay mapit. Pagkaon. Mapit kong salon. Ano sa man? Magpa-extension ko eyelashes. Lasa ba ni mo? Bubuan na kinitangga itong sa adlaw eh. Hala, mao man is camera oh. Agoy, padulong nila, Sarge. Wait lang ha. May tao. Sana! Padulong lagi na diri ah. Tabangi ko yan. Uy, Tabangi ko yan ba? kuya daw han. Ay, kuya? Ano kailangan niya eh? Si Tatay Ido niya! Tatay Ido eh? Kinsa na han? Ako ay isuon sa inahan. Mo ba asa na liwat? Sa inahan? Ikaw asa ka naliwat? Sa anahan? Suon mo na. Ayaw, dikit-dikit anahan. Yan, noon sa traso diyan na diyan. Gawa sulod sa prisuhan anahan. Tinuod. Daghan na kina siya kasuhan. Scammer, nangawat og manok. Gisibat ang paluwagan. Ano na nagkasuhan? So di na ito madayon nun. Ang saan na siya diri, we? Ya! Masunas ako, yabi ka din lang yun, ya! Maluoy ka ba? Hanabrisa siguro na. Uy, luwi ka ayo ba nga ngayon ang tabang ba? Bitaw no, pero wala mo salig sa iyahan no, uy! Ay nalang, ani na lang han, abrihan na to siyahan, pero safety first. Para saan ang batuhan? Kadali lang! Di. Ha? Uy, ito bangi. Oo, si problema. Ito. Ito, isang ba na? Oo. Saan ito yun? Saan ang problema di ay? Mauna! Ayaw, sagiti ba? Buhat mo itakutan ba? Saan di ay? Mauna! Nakasala na po siguro ka ba? Pag-anahan. Uy, istoryahan na to ni. Duda na pwede ko nimo ba? Nakasala na po ka. Nanapog kaya atraso sa inyong purok. Unya, di rin na po ka magsamok-samok sa kuha? Tatay Idoy, tagaan na po ko nimo problema ay. Ayaw, pag-anahan? Ganiyan ako sa istorya dire, sige kang talikod diha. Ikaw may nangayog tabang, sige kang talikod. Ato bang? Nawe! Bisa mo taong problema nimo. Oh shit, nawe. Ay, ginoo ko pawaan nga. Hanbi? Han, pasabtagog ko? Iksuhan dyan ni mo ni? Lahi, lagi magnaong. Pasabton tekahan. Igsuon ko na sa inahan. Yang anong lahi pignaw? Liwat na siya sa akong inahan. Ako liwat sa akong amahan. Mau ba gyud di ay? Oh. Unya isa pahan katong gibuntis na. Ang inahan na si tambay sa kasya. Tawan di ana. Mau ba dayhan? Nganong ina na makakasuko sa iya ha? Say, problema di ay. Maunda ko ako kalagot ano niyan. Kahit ano na lang atensyon sa tao na saya. Pati mag-love sa akong parents. Lagi ako sa iya ha. Pati akong ex-boyfriend nga si Dudo ni Balin sa iya ha. Bullshit ka na siya eh. Yeah, please, masailuan ako ya. Sorry. Wala ka ba lumaon sa akong pakanto sa akong kinabuhi mo? Yeah, pasailuan ako ya. Dili na, di ko mapasaylo. Naku, nakasalat ako ay. Dili na Jud. Tama na han. Yeah, pasailuan na good kuya. Give me one more chance ya. Tama na. Sakit niya ibuhat sa kuwan. Exuhan to na nung tatika niya. Ginatrider ko ni mo sa una. Istoryahan pa man eh. May pagbulayas ka. Ayaw pag-anahan. Sinagyan ako na siya magpasailuhan. Dako kayo nagsala sa kuha. Han, tagain may chance ang tao. Tugay na mapugkaayo to. Pasayloan na, God. Sikiyat pagbaya ka. Sige, tagaan, di kang isa ka chance. Isa ka chance, ya? Dua malagi na. Ha? Ilang dua na, ya? Dua na, oh? Kakaraisa, oh? Ang dua? Kini? Di ba ka magbato? Dua na? Isa naman, eh. Ang dua? Kini? Ha? Upat naman na? Nawe? Nabulisan na ko, anay. Basta naman mo. Relax lang ba? Sa'yo sa kamuntago na high blood ko, han. Relax kay kinapa ka high blood ba ya? Shit, me, uy. Sige, sugtante ka nga, dili ka pupuyo. Pero sa isa kondisyon, mo trabaho ka dire. Dili pwede nga magtanga-tanga ra ka dire, wala ka, palamunin ra ka. Kailangan mo trabaho, okay? Ya, unsa nakatrabaho ya? Magbantay na kagbalay. Bantay nagbalay ya? Kailangan ko
Yes. Magbantay na kagbalay. Kay daghan day alahas di basi makawatan ta. Kay uso ba sa purok ang kawat diri. Bitaw ko dahan. Di ba? Ya sige ya, may problema ya, ganahan ko ana. Bantay ha, 24/7. Sayo na ramdis akong trabaho eh. Magbantay naman nagbalay. Lakaw mo sa Sarge ba eh? Dami kinikilawin ba? Ambok kinikunod ba? Away sugan eh.